Kainoba nang natawrisibo? Kainoba nang nasuyam nang oksinaysibo? Buki Tomtin, nang mo wakan taro kay Dogi nang bo. Nang nalaybag tikrabadi. Imadi ka na yung doon nalayhawdoy no. Nang imabuha na ba siliba karigino Tomtin? Hayo Tomtin. Ima, ay lale ba? Matungda ima na pamdaba tabak ay mo na tawjaroy ba? Na, tuo ba? Abo, ay na mayang buwale. Matungda ay mo na tawjaroy ba? Ado, ima, pabung dilaktra ba? Pabung na ibu waraw bra. Ay gitaw sina pabung bumiyamang na sopale. Ay bu saungning gani. Ay siya pataba macha haibdo oire. Ay pabung dalale hay jagan ima. Ima, pabung di. Ima, pabung di. Abo, ay koy pa di. Abo, ay koy pa kadom laikhrage ba. Ima, hayo ba se? Ima, pabung kai laikhrage ba hayo ima. Tomtin, napado. Mapan ki phama magi mi laktana office hadok pa yadri aduna ma laktre Adudi ma mafam sida lakte adubune sapana ba lahing da ba yadi haiduna napana pirei ni se Ingwe, napana, mapan ni hospital layang batar ka sunya. Isugi niya. Silgi awat pa dili heloy hadana napana pirain. Tomtin ba? Hindi ba naman napado ng lahat mo? Ima, ay siya ka na matsano. Mapa mo ay naga matsay mo nung sibang amdi kay gino. Ay si boy mana yung sida tiyan doon na pura kibro. Hayo hay pala. Ay di ba ka no? Hindi hay manin ang buha. Tomtin lagi se nandiyan seng madapani nang naduwa ka na dali ba kanigino Adu ka kay matsay mo nung sibang amdi kay gi. Ay sina accident hok no hospital da later pa ba? Makay gilake. Imana masing iman mama pasing na matsasing mulo na daw raga. Ay kalamoy na kanro. Ay bukti am titi na minangang na may kamro. Tomtin Buki mo, Ingwe, napana nang bukari ginong sinoy dorim no. Ada mo Ingwe, lagi kita naman naman sa ubiyan mo din na sige wakan na lukhi mo tagin inihal. Isu mo kari ginong sinoy dorim no na napana. Sikra ba makoy na mapama sa aking maribot ita na pero. Ay na mundo na lang ka na eh. Tomtin Hey! Kailan natin siya? Ha? Ha? Ano ba? Isu na ko takano. Chalo! Isu na ko takano. Minako. Ibu ko. Chalo! Tomtin Kado! Kado! Ay kado! Tomtin Ang tawlo sinisina matari mi si mo. Ang tangay to. Kado! Buki mo. Ay mo! Kado! Ang tawlo mi buki mo na. Hoy! Tuhan to! Magsanong si Makang naman ang disana sa! Sa di mong sitalay biyarang niya ngayon ang makakagagagagagat ka na eh! Tuhan to! Ipo na mo siya. Ang tawlo Abo! mi buki na mo. Ay ipa mo! Ay kita mo si Pendo ni! Ay ipa mo! Hanggang tuhan to! Kalana na nang nangangito napapabahat kaya iba nang bumiro nang buboksaman kimaira nang nangasitaw rin napahat pangam kataman ng di tamay mo halo Na! Imay siya na karilan ki mo ina. Pabong na iko'y mo sugyam nung si Bidri si mo. Ima! Siyal na mapagi minung sige mo sin mangam diye. Tomtin Ima! Ay pagi minung sinong karangi ima. Tomtin Tomtin. Nang mo napanahan na yan di ba siya? Napangi manan natin. Pang naman, napagay na toon ki mga aktan eh. Ay, kailan nga aktan ni Jemo mo. Tomtin
나빠나 눅시나라 차리바 포토 나마저비 마디나지 시키바나티 마코이기예 영호이 나마저비기 밍 사나하리 나시기 밍 실레이마